Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga igsoon, mayong gabi ni atas sa atong tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, nagkanayon, nga bisan unsang pangatarungan o kaalam, kung masupak sa kamaturan, dili kini makadaog sa dalan sa kamaturan o kaluwasan. Nasa San Juan 8:31-32, nga mingon si Jesus ang akong mga pulong, maong kamaturan, ug ang kamaturan makaluwas kaninyo. Maiso nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Ug ato ning sundan sa hamubo nga pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios nga makagagahom, among gihalad, nga among kugalingon, bisan dili kami takos sa pagpaambit ug pagpahayag sa imong mga pulong alang sa among kaluwasan. Nangamuyo kami Ginoo nga imong pagngunang kayo sa gubat sa lain-laing mga nasod. Kini nakakalas og daghang kinabuhi, both sides. Mga Russians daghang namatay, sa Ukraine daghang nangamatay, sa USA doon ay daghang mga sundao nangamatay, sa Iran daghang mga sundao nangamatay. Di lang mga sundao, mga civilians, mga bata, mga tigulang, mga babae, maangin sa makalilisa nga pinatyanay. O sa ubang mga nasod nga pamaabdi o pamatarog sa gubat, naka sahod usab sa makalisdanan kay musakang bili sa krudo, gasolina nga gigamit sa mga industriya o sa mga sakyanan. Busa na mahal ang atong palaliton. Salmos 46:9, ikaw Diyos nagingon, ako ang Diyos o ako ray magapahunong sa gubat. Sumala si mong kabubuton o paagi o Diyos kami naghangyo nga hinaot nga mahanaw na ang mga kasamok mupuli ang kalinaw aron mapadayon na mo ang among pagsabwag sa mayong balita ug pagpuyo sa malinaw nga kinabuhi. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nyaw ba nato nga itong mga kaigsunan, mga kahigalaan nga dunay daghan nga gihambin usab nga mga pangutana niya din si Dennis Bacolod, niya si Mado Aquino, si Rudy Racasa o si John Porca. Ato na yung tagdon, unahon nato si Brad Rudy Racasa. Salamat Brad Sok, ug maayong gabi sa tanan gyud natong mga listeners ni atong programa, labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Erwin Gukong o ni Genesis Veronica and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan ba sa Amos 5:21. The Lord says, I hate your religious festival. I cannot stand them. Sa Binisaya, nag-ingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong pista o wala ko kahimuti ang inyong mga kasaulugan. Amos 5:21. Sa Sirach 15:20, sa mayong balita, Biblia na kanayon, God never commanded anyone to be wicked or given anyone permission to sin. Wala gayud magsugo ang Ginoo kang bisan kinsa sa pagkadautan, o wala usab magtugot kang bisan kinsa sa pagpakasala. Sirach 15:20, ang Ginoo wala magtugot kang bisan kinsa sa pagpakasala. Sa Amos 4:4, sa mayong balita, Biblia na kanayon, katawhan sa Israel, pangadto kamo sa balang dapit sa Bitil, og pagpakasala kamo kutob sa inyong mahimo. Amos 4:4, pagpakasala kamo. Ningon sa Sirach 15:20 verso, wala magtugot ang Dios kang bisan kinsa sa pagpakasala. Nya ningon ang sang Dios, pagpakasala kamo kutob sa inyong mahimo. Wa kani magkasumpaki verso ang Sirach 15:20 ug Amos 4:4, paliho kuno kog patin-aw ani verso. Sa dalikyat natong paglantaw pagbasa, doon ay panagsumpaki ay doon ay contradiction. Kaya sa Sirach 15:20,
gibasa ni Brad Rudy nga ang Dios dili gyud buot nga ang tao magpakasala kung magbuhat og daotan. Samtang sa Amos Kapitulo 4, versikulo 4, ang maong Diyos maingon, hala, sige kamo, pagpakasala kamo, himuan niyong pagpakasala. Affirmative kayong paminawan, mura pag maagdahon kayo, positibo kayong tuyo sa Ginoo nga magpakasa ang tao. Pero dili man na maong kinaiya sa Diyos. Mo sa matataw nato nga kining duha ka teksto, doon nagyoy kontradiksyon, nagsinupakiyay. Pero nagingon man nga, one of the characteristics of the scripture, ang iyang hiyas og mga nasudyas balang kasulatan, way kasaypanan, gawa sa mga pulong siyawa o pulong sa makaatbang sa Diyos, lunlun maayog matarong ang iyang mga pulong. O sa duna ni kahulugan. Nga kanang sa Sirach 15:20, mao na ang tumong ug tuyo sa Ginoo nga malangita. Nga matud pa niya, ang Dios nag-agda nga matinumanon ta siyang kabubuton o sugo niya nga dili ta magpakasa. Pero sa Amos 4 versikulo 4 nagingon, hala, paghimo ka mong pagpakasala, padayonan niyo ang pagpakasa. So maura nga Dios nga nagsugo ang usa afirmatibo, ang usa negatibo nga nagkasumpake. Pero dili na managsumpake. Kaya hubaron man sa mga nagtuon sa kasulatan, doon na ingan lang nila o anthropomorphism, figure of speech, mga hulad pamulong, sinikduki, uban pa. O niya na, magyahan ta, o mapalga na to, nga wala magkasumpakiay ang Biblia. Kaya kanang ingos Ginoo nga, hala, pagpakasala ka mo, sige, nasa sa karaang tugon gyapon sa libro na sa Kronikas nga nagingon ang Ginoo nga sige pakigubat ka mo kanako, sige pakigubat ka mo kanako. Mura bang nagsugo ang Ginoo, pinang tinuray ang mga tao nagsimbag Dios gisilutan, gikastigos Ginoo. Mo sa ang iyang paingon, hala, pagpakasala ka mo, ang tuno sa tuyo sa Ginoo nga kung magpadayon sila sa pagsimpas mga Diyos, magdugang ang kastigo alang kanila. Dili kay nahimuot ang Ginoo kanila. Muna nga reverse psychology. Taingon nga, hala, pagkasa ka mo. Nga naman, kaya sa inyong pagpagkasa, naaman, nagsunod man ang silot o kastigo alang kaninyo. Musa ang tao nga amgo, natural. Ang iyang buhaton akadtong sa Sirach 15:20, nga ang Ginoo nag-ingon nga ayaw mo pagpakasa, magbinuutan mo. Ug kadtong paingon sa Ginoo, hala, pagpakasa kamo kanunay. Ang buot sa Ginoo niya to, nga sige, kung magpakasa mo, mapadayon ang silot alang kaninyo. So, reverse psychology ng Amos 4 versikulo 4. Muna itong tubag sa may pagkutanan ni Brad Rudy Racasa, ya ato sang tagdon si Brad John Porca. Kaya salamat Brad Chok, mayang gabi kanimo ug sa tanan nagsunod na to. Labi na diya sa Matalom Liti ni Judge Julius Ubos ug sa atong amigo pod si Attorney Maninggulo ug sa tanang mga sipri diya sa Matalom ug sa tanang dapit diya sa Liti. Mayong gabi. Ang pangutan na Brad Chok, nag-ingon man ang pulong ni Pedro nga mao ang papas Katoliko. Apan sa mabasa sa Biblia, ang pulong Petros sa Grigo, gamayng bato. Apan dito sa unong hari, CTGs, dako mang bato. Kunya, gidasunan niya na nga si Pedro gihanlan mag-satanas ni Kristo, nga mabasa na to na sa Mateo 16:23. Kunya, si Pedro, wala mong sulti nga siya papa, palihog o patinaw ning pangutanaha, Brad Chok. Salamat kay John Porca. Ang una na itong tagdon ang Petros. Kay ang nasa balang kasulatan ang mga dagkong mga bato mo himuon nga patukuranan. Nya kanang dagkong mga bato nagpasabot sa mga pinili nga tao nga masinulundon busa gitagan sa Ginoo kagahuman o otoridad. Nya mao nga sila
mapili nga pangulo. So kining Petros, ang hubad ini gamahing bato ka ng bato bitaw nga maigo sa tuntiil muligid ra, dili ka ng pangpang nga bato nga dili ta matarog. So mo ng Petros kay ang nasulat sa balang kasulatan ang Kefa man, Kepas, kanang Kepas dako gyud nga bato, pero ang paggamit og Petros gituyo na kaya ang Petra o Kefa mas dili man na linaki feminine man na sa ito pa binabae ba na siya. Yes, Pedro kay laki man mo na nga ang Petra dakong bato gipulihan og Petros, kaya ang Petros masculine, refer to a man or male. Busagi compromise na siya nga Petros kay nginong Petra mabahay man na, binabahay man na. Pero ang pangutana na to mo importante, nabay mabasa sa Biblia nga si Pedro pangulo na subay sa unang pagpahayag ni Kristo may tungod sa iglesia niya, og ningon siya ni Pedro, ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa langit. Usamay may tabo kung ang tao hatagag yawi sa langit. Nasa Exodus na ay mga bahin sa may tungod sa pagpiling mga pangulo, pero ang kahulugan sa yawi mo importante na sa Isaias 22 versikulo 21-22. Nagingon nga usa ka tawo nga pilan si Ginoo giyawi sa langit paganganlag pangulo og panganlan og amahan nga sa pinulungan nga Italiana mao ang El Papa, sa to pa amahan o Papa. Mora nganlan natog Santo Papa si Pedro kay laki man dili Santo Mama kay sayop na ang Santo Mama kay ang Santo referidos laki man, yang mama babae man na. So mao ang Santo Papa, Il Papa sa Italian word. So siya tawgon og Papa tungod kay doon na siya yawing gihatag Ginoo, ug tawgon siya pangulo tungod kay gipili si Ginoo sa Juan 21:15-16. Mayon ang Diyos nga kadtong tao hatagan ako niini mahimong pangulo, og ang gihatag sa Ginoo maong otoridad nga gingnan niya nga ikaw Pedro ibabaw ning bato pagatukuron ka kung iglesia. Og na importante, Pedro pasipsiba ang ako mga karnero. Katuo na balik-balik ka nga si Pedro gisugo sa Ginoo nga maoy ginganlan o Petros o usa ka tawo nga giatagan si Ginoo og otoridad kon ginganlan og Yahweh. Sa 22 Isaias 22:21 giklaro gyud ang hatagan og Yahweh mayong pangulo. Ya pasipsibang akong natuing karnero. Ya sa Jeremias 25:34, ang tao nga magbalantay sa mga karnero pangulo sa panon. Muna nga pag-ingon ni Jesus nga pasipsibang akong nating karnero, nagpasabot nga si Pedro pangulo sumala sa Jeremias 25:34. Ya kanang pagtawag ni sa Isaias ang gibasa ni Brad John Porca Mateo 16:23 nga si Pedro gitawag og Satanas. Kanang pong Satanas gikan na sa Hebreo nga ang Hebreo word sa Satanas Satana, ang kahulugan na kanang kapangdulan, kanang lakaw kanya mapangtuldag dakong bato maumod ta nya katong bato nganlan to og Satana kapangdulan. So Pedro god ningon man Ginoo kon matuman imong gisulti nga itugyan nimo ko galingon ngadto sa imong kaaway, di na mahitabo pagkamatyan ko na. Mo na ningon si Jesus, Satanas ayaw akong babagi sa mahitabo sa akong paghalad sa akong kinabuhi. Sabot-sabot ni Jesus ayaw babagi. Mo na nga sa Hebrew language
ang gamito na nasa tana pero dili na nagkahulugan og yawa ali og babag sa tuyo ni Kristo. Mao na ato tubag sa pangutana ni Brad John Porca atong tagdon si Brad Dennis Bacolod. Mayong hapon, Brother Sok, o atong mga suking tigpaminaw. May hapon kaniyong tanan. Katong Domingo ba ang Ebanghelyo? Diya sa Mateo 10:28 nangingon, ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug kalag didto sa impierno. So, pungutan na, Brad Sok, ang may imperno di ay lawas o kalag, dili kay kalagra, kay mao may gingon dire. Sa adlaw sa paghukom kan general judgment gipasiyonhan na sa particular judgment na sa Hebreo 9:27. Nagingon kung mamatay ang tao, ang iyang lawas mabalik sa abog sa yuta o ang iyang kalag hukman dayon diha. Maringan lang particular judgment after death. Ang atong kalag mobiya sa lawas, hukman dayon na siya. O ang atong kalag kuno galing nagpuyuta sa kamatarong kabuutan, malangita. Pero kung ang atong kinabuhi puno sa sala o kadautan, matambog ta sa impierno. So, ang kalag na ang isgutan. Pero sa adlaw sa panudya, nasa balang kasulatan, igbalik ni Kristo, kuyog niya mga anghel daghang kayo, ug mga espiritu sa mga balaan. Unya, sugaton siya sa mga tao, welcome party, o nag-ingon nga hukman ni Jesus pag-una kadtong nangamatay diyan ni Kristo. Kadtong nangamatay diyan ni Kristo, ang ilang kalag mugawas og suluban og bag-ong lawas nga way kamatayon, lawas og kalag. O kay general judgment man ang matarong nga ang iyang kalag gisuluban og bag-ong lawas na kalag mo atong impierno. May langit, lawas na kalag mo atong impierno kung kana makasasala. Kung buutan, lawas na kalag mo adto og langit. Mo na nga nganla nag-ikaduha nga kamatayon. Ato nang mabasa sa pinadayag nga gisultis bala ang kasulatan. Yes, pinadayag 20 versikulo 14. Nga mabot ang panahon nga ang tao may nabo kini kaniya nga ang impierno, ang kalayo o ang kalag sa makasasala itambog. Lakip ng impierno, ha? Ang impierno nagduha mo'y kahulugan na kanang kahilanman ba sa lawas o kalag ang malangit. Doon na lawas o kalag ang matug langit. Niyadtong adlaw sa general judgment. Pero katong mga makasasala, lawas sa kalag matug impierno. Muna pangutana ni Dins Bacolod, ngayon sa maday mahitabo sa adlaw sa paghukom. Dili lang di ay ang kalag, doon na sa lawas. Yes, kay banhawon man ang tanan. Unahon pagbanhaw, ang naadik ni Kristo, so lawas o kalag at duglangit. Kung katong makasasala, lawas o kalag, muadtog impierno. Mao na siya ang general judgment, hukom sa kaduhan niyang pagbalik. Mao na itong tubag sa pangutan ni Brad Dennis Bacolod, ayarita ni Mado Aquino. Salamat bad Sok, ug maayong gabi sa paminaw ko nga nagpaminaw sa pagtulungan programa nga ang kandinawas pagtuong Katoliko. Bad Sok, ang ako pangutana bad Sok, may tungod atong kuan kato si Pedro ba nga labang pangulo nga gipili ni Ginoong Hesukristo bad Sok ba nga labang pangulo sa mga kuan ba sa mga apostolis ba. Katong giingnan siya ni Jesus bad Sok ba nga kuan pahawa sa tanas kay nakababag ka nako kay ang imong una dili sa Dios kun dili kuan kana tawhanon imong kuan ang iyang una kay katud din pag-ingon ni Jesus badsok nga kuan sa tanas dili mismo si Pedro mo giingnan nato ang yawa nga si kuan nga si Satanas nga kuan ba kanang mukasag naa sa kuan ba ni Pedro ba
kuan ba murag nasa sa kuan ba silbing sa iyang luyo ba mo action ba sa kanang suod ba sa iyang lawas ba kay aron suguon niya si kuan si Pedro nga pagkuan sa atong Ginoo si Kristo kay ang mga ubang mga tinuan padsok pagdaot man gud na ila nga si Pedro kuan yawa dili matuod nga Santo Papa. Si San Pedro sa aton lang ingon nakadawat og giyawi sa langit. Ug kadtong makadawat og giyawi sa langit, nahimo siyang pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo ug tawgon siya Papa. Nasa Isaias kapitulo 22 mga tudling 21 ug 22. Niya may tungod sa pangingon ni Kristo nga pawa Satanas. Duha magoy kahulugan anang Satanas. Satanas nga yawa ug ang Satanas sa Hebrewanon alphabet or word nga nagkahulugan na siya og ali ug babag. Sa malita maglaganta niya madugmo ta tay dunay nakali nga kahoy ba. So kadtong kahoy nga nakababag na to nganlan to sa mga Hebreo ali ug babag. Ang one word for them Satana. Pero doon na say Satana nga ang ikahulugan Satanas nga maong yawa. Tungod kay nakita ni Kristo di lamang si San Pedro kundi ang mga yawa gyud nga matud pa sa Ebanghelyo nga giason San Lucas matud pa ni Jesus nangayo gyud nag-agdag gyud ang yawa nga iyang dadon sa kapildihan o salakton pagkasulti iyang yung guyuron sa impierno ug ang Ginoo wala masugot niya na kay mo iyang tuyo pagpildi gyud ni Satanas ug sa mga lances ni Satanas mga tintal na hibaw-an nato tanan gibanlod sa Ginoo sa kawalaan tungod siya ang pagdaog batok sa yawa sa katapusang mga adlaw siya mga mananaog. Sa balik ko na to nga kanampong Satanas duhay kahulugan nagkahulugan og Satana babag ali ug samtang ang usa ka laing kahulugan sa Satanas mao ang espiritu nga dautan ug maninintal ang yawa. Mo na atong tubag sa pangutana ni Mado Aquino. Niya balik na ni Brad Rodi Racasa. Salamat pag-usab Bradsok o may gabi sa tanan gyud natong mga listeners labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni P. Villamor, Jocelyn Cañete og ni Evelyn Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Bradsok sa Mateo 9 tudling 13. God said, "It is kindness that I want, not animal sacrifice. I have not come to call respectable people, but the outcast." Sa Binisaya pa nagkanayon, miingon ang Ginoo, pagka maluloyon ang akong gusto, dili manghalad. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasala. Mateo 9:13, ang gitawag sa Ginoo ang mga makasala, dili ang mga matarong. Sa buhat 10:28, sa maing balita, Biblia na kanayon, Peter said to them, "You yourselves know very well that the Jew is not allowed by his religion to visit or associate with the Gentiles." Sa Binisaya pa, si Pedro miingon, "Nahibalo kamo nga ang mga Hudiyo gidid-an sa iyang reliyon sa pagduaw o pakiksandurot sa mga dili Hudiyo." Klaro kayo ang buhat 10:28, ang mga Hudiyo gidid-an sa pakiksandurot sa mga dili Hudiyo. Sa Roma 1:16, sa maayong balita, Biblia na kanayon, dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay ang maayong balita kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Roma 1:16, ang mga Hudiyo o dili Hudiyo luwason gyapon Ginoo. Akong pangutana ani Bradsok, wa ka ni magkasumpaki Bradsok ang buhat 10:28 o Roma 1:16, pareho ko nung patinaw ani Bradsok. Salamat kay Brad Rudy nga kining duha ka teksto sa buhat 10:28 nga ang mga Hudiyo ilang kultura nga dili ni makigsambog-sambog sa mga dili Hudiyo, dili Jewish, kay para nila ang ilang pundok o tinuan Judaismo
kinigikan sa mga patriarka ug gikan na Moises ug muni ang giilan nila nga tinuod. Muna gidida ang mga Hudyo sa pagig sandurot sa mga dili Hudyo. Dili sa magkigsandurot sa mga tao nga way tinuhuan nga tawgon lag hintil. Samtang sa Roma 1:16 nga dili ko ikaulaw matud San Pablo ang pagsangyaw sa maayong balita mo sa iyang gisabwag ang maayong balita kigsandurot siya bisan sa mga hintil, bisan dili mga Hudyo. Mo na nga unsa may moral lesson niya na nga ang mga Hudyo, Judaismo ang tinuhuan, nagdinaw ba kay matud pa nila sa San Juan 4:22, salvation came from Judea, nga ang kaluwasan nagagikan sa Hudyo. Kay si Kristo natawo man sa Juda, natawo man sa Jerusalem, sakop sa kining Israel, Judea. So therefore si Kristo Hudyo sa iyang ingno nato rasa ba, iyang race, Jewish. Pero ang atong Ginoo naglinain man, wa man magpailawom sa mga kultura sa mga Hudyo nga dili makigsandurot. O gani siya gipakaulawan, ngano man nga ikaw usa ka nagpatuo nga ikaw pinada samahan nga naa man kas mga dautan ni inom kag bino, ikaon kas mga gidili nga pagkaon, unsa man dili ikaw mao pinada samahan. Nga atong Ginoo mitubag nga ang akong gipangita paganhi dili ang mga matarong, kung dili ang makasasala. Mao na ako silang tudluan sa mga pagtulunan nga gitudlo samahan o gilabi na unsaon pagtuman sa malisod nga sugo para nila may munang gaan na mga sugo o makapalangit kanila o ang akong ipangita ang mga daotang makasasala. Musa mo na al kontra sa kultura sa mga Hudyo ang atong Ginoong Kristo, pero hay may labaw ug hay may husto niini mao gyud ang kang Kristo. Kay ni Kristo yung timan ni biya ninyo nga kini akong gitudlo dili ni ako, kini akong mga doktrina nga gipahayag dili ni ako, gikan sa akong amahan. Busa kay gikan man sa amahan dili sayop ug kanunay matarong ang paagi ni Kristo kay siya mismo usara man kapag ka Diyos sa amahan. Ako amahan usara San Juan 10:30. So muna atong tubag sa pangutana nga ngano nga mga Hudyo di gyud makigsaw, di gyud magpaduol sa mga hintil o sa mga dili Hudyo sama kanila ug kini gibuak o giwagtang ni Kristo nga kinahanglan ng tanan nga mituo kaniya kinahanglan pag-inilhanay unsay mong rasa, itom, brown, puti o yellow ba ang tanan matud pa ni Kristo kamo mga anak sa Dios. Muna atong tubag sa may pangutana nya balik ta ni Brad John Porca. Lazarus Badjok, payong gabi das taga Marigondon. Dito sa Tubigon, Bohol ni Brad Alan Salada ug sa akong nanay da sa Malapok Norte, Mahasin City. Nanay Pining ug Tatay Christian, mayong gabi diha. Ug sa atong amigo si Brad Ernesto Roses nga lima ni Padre Alin diha sa Kagnaan. Mayong gabi Brad. Ang pangutan na Brad Sok nag-ingon man nga si David mituo sa Dios ug Dios nun ug mo'y hinungdan nga napildi niya si Gulayat. Nya si Gulayat wa mutuo og Dios. Mao din ning gubat Brad Sok kay pagkahunong tungod kay wa di manuon ni mga leader. Palihog og patinaw ning pangutan na Brad Sok. Si Goliath mao sa kadakong tao nga taas kayo ang iyang height, murag musangko sa basketball court height o ilabihan kadakong lawas, higanti man siya. Busang tanan nga mga gingharian mohadlok o mohapa tubangan ni Goliath tungod kay siya usa ka gamhanan kusgan kayo. Pero lagi ang Ginoo nagtahas nga kanang iyang kakusgan ug kagamhanan usa ka buhat nga dili matarog og maayo. Kay siya gustong manaog
muyatak sa maging harian, mupildi sa tanang mga tao tungod siya gahom ug kakusgan, pero gipildi lang so sa kabatanon nga mao si David. Sa panuigo niya 14 naging tagbo siya ug nikatawa si Goliath nga unsa maka ito'y makasiro musung yung kanako, musukol yung kanako. Huwag ningon ang si David, ang imong mga armas silabihan kabugat, bangkaw g espada, pero nga akong armas ang gahom sa Diyos. Huwag nga ni gilagtiyo dayon ang kining ngayon na to sa Cebuano og Buyog. Buyog. Saplong. Saplong. 5 ka batog iandam niya pero usa ra gigamit niya. Pag saplong niya perting kusuga ni ligdi ang agtang ni Goliath. Saplong. Nawadan siya sa may panimot tatumpa patay. So mo na matud pa ni David, ikaw ang imong gahom, kusgan, imong espada ug mga bangka ug uban pa, bugat kayong imong armas. Pero nga akong armas mo ang Diyos. Sag nga kini. Mo na namatay si Goliath og nahimo ng hari si Saul nga sa kadugayan na nga si Saul napulihan sa ni David. Pero taas ang lantang sa panahon una na mahinapo. Mo na atong tubag sa pagkutana may tungod sa kahimtang ni David og ni Goliath na siya. Dili Goliath. Oh. Kedul-duol mo niya sa is ang T. Goliath yun. Okay. Hari na ta ni Brad Dennis Bacolod. Pero so, mabasa ba na to sa Biblia nga ang bisyo sala? Pero kung wala, pero nga naman nga daw kasagaran o mga pare, awagon man ta nga muli kayo og bisyo. Di man ka ni sala. Kung di sala. Paliw kuno kog patinaw, Brother Sok. Kanang bisyo vice na siya opposite nga mao ang virtue. Ang virtue mo na ang mayong hiyas sa tao nga dili palabi-labihon, dili mambugon, mapobsanon, magibuhaton, mapinasayloon. O usa ka tao nga kanon nagtahod sa bisan kinsang tao iyang giila o gitahod nga anak sa Dios. Mo na nga nag-virtue o kana nga hiyas makapalangit na to kay kanang maong mga hiyas ginganlan man na siya o Diyos nun nga hiyas nasa buhat 8:20 nga si San Pedro na dungog na gyud sa mga milagro. Daghang mga tao nga mga masakiton nga grabe bisan ganing maigo siya kanino itong patay nga namatay na naigo siya kanino ni bangon na buhi. O si Dorcas nga namatay sad iya gyapon nga giampo ni barug na buhi sad. Ora nga usa ka bantugan nga nganlan og nga labaw pas magician nga daghan na kay mga abilidad ba ni duog yun ni Pedro. Sinako ning kwarta nako og kanang imong abilidad nga bisan ang landong sa imong pagkatao makaayog masakiton makabuhig patay o ikaw makapulong nga imong isaysay ang mga tao mo sunod kanimo kay matud pang imong gipahayag nga nagasunod kanako nagsunod sa Dios alang sa kaluwasan. Pero niya daghang kay kong kwarta paliton ko na ang imong hiyas. Og ningon si San Pedro ayaw paghimo ni ana, ayaw kalimti nga kanang imong gidaang salapi og imong dautan ngunahuna muduyog kana kanimo ngadto sa silot nga walay katapusan ug timan-e ang hiyas sa Dios dili mapalit og sapi. Ang hiyas sa Dios, the virtue cannot be purchased by money. So mo na ang hiyas virtue niya kanang bisyo mo na ang buhat nga dautan nga gisagunson o gikanunay na sa to pa palitan inom og bino niya mahubog la siya kausa dili pa na ingno nato nga kining bisyo.
Pero kada-kada na mo na bisyo. Sugal. No. Makada-kada na may mo na bisyo. Inom og bino, magubog. Makada-kada na sa to pa kanunay na mo na nga nagbisyo. So ang dautan nga buhat nga mapadayunon kada-kada na nga na siya skinat sila og bisyo. Ang opposite niya na ang virtudes, ang hiyas nga maayo, hiyas sa Dios. Niya kanang bisyo mao na ang pagkabayo sa gahom ni Satanas nganhi kanato aron kita ulipuno niya. So vice, the opposite of vice is virtue. The opposite of virtue is vice. Ang vice, ang virtue mo na mga mayang hiyas. Unsa na ang bisyo, ang gikada-kada gipadayon nga buhat nga ngilad ag dautan. May mo na bisyo. Busa sala ng mortal. Di na makapalangit ang bisyo. Busa gidili sa Ginoo ang bisyo, pero ang virtue, ang hiyas nga maayo atong padayon. Brad Rudy Lacasa. Daghang salamat, Brad Sok. O mayong gabi sa tanan ginatong mga televiewers or listeners ning atong programa. Labi na gid sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Roberto Bacole, o ni Pablo Ansaning Laraga. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritos kasulatan bato sa Amos 5:18. How terrible it will be for you who long for the day of the Lord. What good will that day do you? For you, it will be a day of darkness and not of light. Sa Binisaya pa, alaot gayud kamo nga nagpaabot sa adlaw sa Ginoo. Dili makaayo kaninyo katong adlaw. Adlaw unya kadto sa kangitngit og dili sa kahayag. Amos 5:18. Sa Osea 6:9, sa maing balita, Biblia na kanayon, the priests are like a gang of robbers who wait in ambush for someone. Sa Binisaya pa, ang mga pare sama sa usa ka pundok sa matulisan, mangatang silag tao og mopatay. Osea 6:9. Sa Malakias 2:7, it is the duty of the priest to teach the true knowledge of God. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Unsa din ang mga pare, brother? Ang ilang katungdanan, pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Unya sa Osea 6:9, brother, nganong mangatang mga pare islag tao ug mopatay, paliw kuno patin-aw ani brother. Kini Brad Rudy nagpasabot lang adunay duha ka klase sa mga pare. Ang balaang kasulatan diya sa Isaiah 61:6. Kakatong gitawag sa Dios pag-alagad og naa sa templo aron paghimo sa mga pagsimbag mga awit nga espirituhanon. Mga pare ito nga pinili sa Ginoo, giordinahan sa Ginoo. Nya ang lain nga mga pare mao tong mga tao nga ang ilang pag-agak sa ilang pagka-pare dili sumala sa birtud kun hiyas sa Ginoo nga maong pagpangitag kalag nga luwasonon. Ang pagpangitag makalag nga gigutom sa pulong sa Dios. Pagpangita sa makalag nga madaog-daugon nga maangko nila ang kalinaw, kalipay ug mauswagon nga kinabuhi tungod kay sila pare nga pinili sa Dios. Pero kadto mga pare nga matud pa tinukod sa mga pangulong dautan aron sa maghimo og mga pag-alagad og pagsimba sa ilang bathala ang ilang mga Dios-Dios. Doon nagyapo sila pare. Mao na mga pari ang ingon ni Ibasan Brother Rudy nga mga mangatang sa kadalanan unya maglabni sa mga kwarta mga tao nga ilang giatangan. So mo to mga pare nga naa sa malingin o mga makalilisang nga korona sa kadautan. Samtang nga ang San Mateo 2:7 mao ni gibasa Brother Rudy, ang mga pare dunay obligasyon, duty aron pagtudlo sa
matarong nga pagtulunan og kaalam mahitungod sa Dios nga tinuod. Mao na si Jesu Kristo sa pagkaniya sa kalibutan. Hebreo 3:1 nagingon nga si Kristo labaw nga pare. Ni San Pedro 1 Pedro 2:5 nagingon ng Dios, kamo nga akong ipili, mga pare sa Dios, ug kamo mga alagad sa pagsangyaw ug pagtudlo sa tinuod nga kaalam sa pagkamatarong, ug kamo makatabang sa kaluwasan. So mo na katong ipag-ingon ni Brad Rudy nga dunay mga pare nga sila magatang manulis ug mupatay sa mga tao, mo tong mga pare ni Satanas, pare nga gipanguluhan sa mga tao nga dautan, pero doon na gyapon sila'y altar, doon na gyapon sila'y pagsimba, pero lang tuyo pagsimba mao ang paghalad sa ilang makagahom nga bathala nga mao gyawa. So mo ni ang duha ka klase sa yawa nga sa pare nga mga sa kadalanan, sa kapunon, mangatang aron paglabni sa mga unsa may da sa mga tao aron maangkon nila sa dinautan nga paagi. Mo tong mga yawanon nga pare, dili ito maong gitukod sa Ginoo nga matud pa sila kada adlaw nagadaig sa Dios. Tanas Kronikas 20. Og sila nasa templo nagandam sa mga basahon nga ilaiwali, nagandam sa paglimpyo sa simbahan, og nagandam usab sa mga alawiton aron mahimo ang balaanon ug sagrado nga pagsimba sa labing dakong Dios nga mao si Yahweh o ni Kristo nga Ginoo ng Espiritu Santo. Sa mura atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy, imo to ang pangutana Rudy. Yayab tantas panahon Brad Rudy, Brad John Porca, Dennis Bakulod ug si Mado Aquino o nga atong technician nga mao si Brad Julius Kaputulan dong Lapi sa kwanjud sud gyud sa kining radio. Yes, salamat kayo, tagbo tapuhon ni atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko, pero na mga pasalamat nga atong ihatag nga ang mga talisayno nagapasalamat sa mga grasya kayuhan nga ilang natagamtam sa pagpangalagad kay nag-ingon man ang Ginoo sa San Mateo 22:21 nga naingon ihatag sa Dios sa relihiyon o sa simbahan ang iya sa Dios, o gihatag sa gobyerno o tahura ang gobyerno na sa Roma 13 versikulo 1, tahuran ninyo ang namunuan sa gobyerno. Busa malipayon kayo mga tagatalisay nga nakadawat og mga panalangin sa Dios. Kay doon na eskwelahan nga nahimong naas talisay nga district hospital katong mga dool sa mga lungsod sa talisay makaadtog gyapon makapatambal. Way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Unya ang Talisay College way bayad, way tuition fee, ug bag-o ba lang ni graduate ang 1,600 students nga nakadawat og diploma silang kadaugan sa pag-antos, pero wa sila tuition fee. Ang gastos inahan mo ra gyud ang plite og puhunan sa pagkaon sa baon naron nga mga bata maglagsiksad og kini nakahatag nila kalipay. Sa panahon sa mga katalagban nitong Tino Typhoon nga nawad-an og mga balay ang mga tao, og diyan na lang papuy agani sa mga eskwelahan, public schools, o sa mga basketball courts, libre ang pamahaw paniudtog panihapon, og niabot sa mga bulan nga nakagawas na sila o gitabangan sa ni Mayor Samsat nga sila makabakod pag-usap, og ang iyang gipahibaw nga 55,000 ka mga batanon nga wala ay mga school materials, wala ay mga notebooks, o giapod ang 55,000 nga mga kabataan sa primary o elementary lipay kay maginikanan. Kini ang serbisyo publiko
ni Mayor Samsam Golias o gibuligan sa siya sa mapailubon nga asawa nga mo si Ria Congresswoman Golias. Ang Diyos magapanalangin nato. Balik ta sa studio. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza D3 Payo Health News. D3 Payo. Ako si Maria. Basta asbid katama ang akong nga blood sugar. Nag-testing ako inom sang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Amat-amat balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mas